Hi guys, majong adlaw na tong tanan. Sa karong adlaw guys, dami daris Lexis Carsada. Kulot. Huwat may kay basig mo his Dalton kay Thomas na nice ilas purami. Inja. Manhi lagi to sure ko. Huwat na to guys, naalagi to. Hi guys, this Dalton's by there. Hi, saka hi. Hi, close open. Close open. Close open. Close. Close open. Close open. Close open. Awain ka, tire. Close open. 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 Kalau biligot naman yung mga bata lagi. Ikaw rin, ikaw mga rinay. Biligod naman lagi ni. Biligod naman ni. Iya. Dad anay kay og magkuan mo nay. Mamainit sa puti. Dad sidlan og biko. Ting painit na ra ba? Close open isa. Close open, close open. Ug ako naglamig Ayaw kamot be. Ug lambi pa kung tingog floor di ko mulakaw. Kaya isahin na mo kus. Isahin na mo kus kanta. Open. Music Close da. open. Close. Sa tito. May abot ka pa akon. Bidud. Agi ka floor na sa hindi kas kanta. Close open, close open, close open. Asa man eh? Asa man eh? Gihatag naman siya na. Close open. Ayaw, lagi mo gara mo ka. Close open. Mo ito naman daw. Asa man po eh? Asa man eh? Ugma. Tuma kasabot na rin ko. Isa man eh, imo dire? Yan nga grupo sa Uy, pagpagdama. imo na eh. Kaya tag mo kayo ng anak ganito. Lingon man. Tama siguro ito gibot. Napang siguro gibot sunod ko sa. Di ba rin nakaputos? Isa raman. Adyo ko na ano? Ano laman dag? Adyo lagi ko nagkon magasgas sa gato. Anak ni. Yung isa. Janet Mimong? Fokus sa dali pa. Dit mo ka lagi ng bar kagawatay. Aw. Sana all. Kay paano naman po Mimong? Mangi. Tapos mahayag. Anak ni Janet. Ikog si Janet. Ikog si Janet. Ayaw, be. Para libro dati. Tawag si Mudi Dalton. Hindi na rin kang kuy-kuy lamig pakadyo. Close open. Uy, Dati pa kayong Open. tigil. Diri. Close open. Nandiyan na, di lagi na makakaliptan. Ato na kay. Eh, dapat na. Tanaw si Dadang, kay gidapi makulik si Dang. Tanaw dyan, sino? Wala pa naman ganun na nahog. Mudos undoy na. Lok-lok kan kung undoy. Paakin dos undoy. Ano ka ron? Ayaw, be, bad, magkabi. Hindi ka palit lang ice cream lang. Babay na, Dalton, kayo mo ulit lang. Alam, yung adaw lang. Ay, magtiyo magmuli na nanay. Bright, ka Dalton, no? Para ka bright ka dyan ka. Hello guys, tuwa na dahil sila sa Dalton. Ning uli na. Kuan, karon day guys. Samak pasliksi, magpapalit og ice cream. Palitan na naman po na kay. Nauli na ba ni? Dahil sa katuning lakaw ni ubang tiri. Naghilak rabisi ko pag uli kay. Natinga ko kaya mong sabot. Mula agnig munisipyo. Sa pag uli na huwa naman diha. Ning uban man day ko no. Kaya ako lagi po. Ning uban day pagkudari na nangaligog dagat. Hanja. Manang mubawi ko ni Jaron. Kay naghilak mo ko pa itong paglakaw ninja. Kay mingaw man kaadyo lagi ning wa di ay ning magpasaway nato. Diyan karon ng palitag ice cream kay mulakaw pug ko magpa-change oil ko sa motor guys kay lain nagtingog. Mauwaw tas magbayad kada buwan ra ba? Mahal ra ba jud binuwan anja di ampingan. Ang ipa-change oil guys. Diyan palitan sana sa Lexi o nag ice cream. Ako pa rin sa secretary mo. Ano pa yung taon ng spray niya? Hello guys, nauli na deko guys. Gikan nagpa-change oil sa motor. So kanang nay damis ubos pod daslik si dagaban-uban kay wa man ni sila klase ron kay gilahang ma'am nagchat man gabi nga wa say klase kay nagpa-check up si jahang anak kay kuan. Unsa na? Balik-balik hilanat og ubo. Ma? Unsa day nga sa imong classmate? Bugas pag ko na. Basta stress ko.
Diyan na human na pa ka ice cream. Kisa kayo mo kita gas ice cream. Nanay, tatay, Aliana. Wa na guys, ning resulta naghang pagkakulot. So dari tas ubos guys kay wa man tayo wari ko'y vlog hapon kay kuan. Kanang naay garabig uwan daari ja. Kay ba ja mong way signal dari lajuan laju po mi mag upload so wa ko nag upload. Dari ramis liks ubos ladag ka nagbunga bi oh. Kato dyan ang kuanan tong kapayas tabi. Dari tabi dali bi. Paghinay. Dami dari guys. Lami tanawon. Halika kang interviewon. Dali balik pukong. Kanang nakita mo sa Mama Jolie. Pukong be kay lisod ko ato pagsigpani pa diha. Ha, nakita ba mas Mami Julie? Saan mo kikaon? Manto na ni mo? Nakita mas Mama Julie? Hindi. Si Papa Eric, ninsa man? Pangagdaw ko. Pangagdaw ko. Nadawa kaning amin nga. Gimingaw ang kanila. Ayo lagi na kan akay hugaw. Bato na ni mo. Ilawa na. Hindi nakita mong knowledge be. Ninsa mas knowledge nakaila pa dyan ni mo. Ninsa man si Dani mo? Hi. Ayo lagi na kan kay hugaw. Hindi. Ninsa si Ja? English man to kasabot day ka. Naong kasabot day ka. English ko. Daot naman ka be. Hindi ka mo shout out sa imong gamhanang papa. Ano sa imong ipapalit? Hapit na yung Christmas party. Pa, papalit og kanina sa Christmas party pa. Why quarters pop, mama? Oy, shout out dahil ko daning kuan guys. Sa nina na MGMP. Mervin Joseph Felicio. Kuan. Sana. Nakalimutan ko. Pakuan na ni guys, ang tag-ija na ni sa himuan ng jersey, si Ate Hermesia Ranay. Salamat dahil kadyo ni mo sa papre ni mga jersey. Diya pasyensya natin kay ingan rabag kag ako'y magkuha kay mag-vlog. Diya wa man ko nakadto kay lajuan man lagi pagkus Carmen. Sunod na naman mo bawi ra ko puhon-puhon. O magpa-jersey na po mi. Yo. Ngutot si Lexi, excuse me. Diya, sunod na mo bawi ra ko mag-vlog ra ko puhon-puhon. Diya malaag ra po ko dito sa Injuhang Shop sa Carmen. Diya. Daghan din sila i-brand kuan guys. Kuan kanang ayo be. Guys! Kanang naa sa Carmen, Gindolman, Ubay, Talibon, Tubigon, Tagbilaran ug Hagna. Ang pahimuanan og jersey guys, kuan. Friend asa to? Basta naa guys, mo kuan lang mo. Kasagaran mi nagpahimo daris kuan Carmen ug Gindolman. Nice gid siya guys kay nice og tila hanja nice pud ag pagkatahi di payras ubang jersey nga kanang nay agtahi mo nang labaw ja way lami ja dali ra matastas agtahi ba kani siya di kamahayan kay lami agtahi. Anja nagpa jersey man ag mga agkuan dari architect dari sa mga lugar si kay Mervin Felicio anja naapilan ko isa kaning mas ating nga ako noy taga Alicia nga nagpa jersey ja mo pud to kay bawang pugkog na sila na to. Kanin si jag MGMP ko no. Felicio ja. Mo to nagpakuan na ramang pugko. Ningen man si ate nga basin ko gusto i-pray ko ni diyan ja. Isa na mag-vlog pugko. So mo ni wa man ko kadto ja. Salamat kayo ate Hermesia Ranay. Sa imong pa-pray nga jersey. Agang naong nanit balik na pagbugas-bugas. Kayo nagnig-naog irong subo. Tagdugay magud makatog magabi guys. Mama ko, ano po kag itlog? Itlog. Gimingaw ba kunin mo bis katuning uban ka bi? Naghila ko pag uli bi. Uy, naghila ko pag uli kay pag uli na huwa naman ka kay nagsabot mo adto tag munisipyo. Huwa mo ko. Katubang ni uban ka mamitire, nagsabot man ta dato na inig uli ni mama mo adto tag munisipyo. Maturata ugma. Ano lagi mo hila ka ugma? Matuta.
Wa pa gali ron kay giadyo pa. Unsa man ka? Giadyo pa ron uy, jama-jama man ka lisod tugmadto karon kay wa pa nahuman gipang-adyo pa. Ugma ra kita alyana mula agta kita mamaali. Magsuroy-suroy sa Midaris Garden guys among patanawon na ning labang na did si Zag-adyo ag kanang naipatula. Marang di ay tas mo to. Balikon good maghugas kas kamot kay hugaw imong kamot na nagkarap nagkuan kas lapok hugas atos kamot. Unsa guys tanawan ninyo guys ag kanang naipatula rang daghanan na pagbunga kan gapon gigulayan o ganiha gigulayan pod kay daram sila pramina ni ugto ja. Daghan pagyapoy bunga guys tanawan ninyo. Tara guys na arang daghana pagyapog bunga nang gibitay kada adlaw jud ni siya dagko guys kay kada adlaw po ni kuhaan kay mangguwang man pud wa man pay lami og guwang autanon na ug deo pala mo guys na igo ra gid mo dari mo harvest kay di man namo maato arang daghana na sige lamay lawoy dari sa among kamunggay pod adto kay rang lami ana pod kay bag-o man gipuungan na lami na kajog dahon. Kulot. Uy. Katawa ra ba ka cute. Tarag ang giing guys, ag kapayas maujo pa sila kay nanay tanem tagod. What? Dako ada? Diha ra ka hoy kay ka na. Dako na. Pahinog ko na diha. Kay bisan daig tamis ni. Hala, hapit naman din ni mahinog. Ana, dyan pahinog ko na kaya makakaus nanay. Si tatay di ay kay kuan. Magsig bagut-but. Di ko nung kalibang. Excuse me sa mga nangaon diha. Naghamig kapayas dari guys. Nahurot ra po silingan. Sagdan na raman po na mo kay sa madaot. Tanabi, mo uli na tabi kay hapon na bi. Mani, among ihadlak-hadlak sa una guys na kami sa prami. Basel. Mura mong good pag basel na. Ihadlak na liyan na bi. Si Aliana kay talawag wati. Ang hapang kahadlakan is kamprag baki. Ako pa. Dabaw pagka. Tarag maning ti reverse guys na. Ara nakahanutoy ka. Lami na ni sunod adlaw. Ug maguwang na. Kay deura. Pero di pod. Apalabian kay wa na pa ipagas. Vlog ka prank ma? Di So guys, tay kabo to Hapon naman guys, maura ni mo ang vlog. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tong tanan. Bye. Bye. Thank you for watching guys. Bye-bye.